Tukaran ko gani hadi ay nga nagto. Tukaran siya. Gawi ipod. Ano ka nga? Bawa nga ano ni, tukaran naman ni noon. Libo na ka? Ha? Hi guys, madung buntag. Karon day guys, adlaw Bernis pizza 21 na sa buwan sa Oktubre. Diya. Pasalamat tas Ginoo kay gimatapata karong buntaga ug gitagaan tag madung panglawas kay mamang janeda kang grasya. Every gising is a blessing. May lang giingon mo nang dakajutag pasalamat sa Ginoo nga ni matata nga okay atong panglawas matagi pamati nga nadako na ng grasya. Diya. Si Terry nakakaon akong tagam gahapon sa netabo, di na ako magkumpiyansa. Naligo dadarang gibanta dyan. Kanang pultahan naman ay CR no na nga ang gipaminawan. Hindi man po sa musugot nga mayon kung gadyo pagsira nga pasuto naman si Jag sanggalat. Hindi ipasaran ni pultahan man tayong gusto, di man musugot. Ano lang ang gipaminawan. Kay isa dagamang experience gahapon makatagam. Nga di sa angay ka kumpiyansahan mana nga sugod karon maligo ana gadya nga banta dyan. Diya. Pasalamat dahil po ko kay niabot ang uyab. Naapod may kauban dari. Diya. Kampante ko na ko'y palitos gawas. Diya. Parang buntaga di ay ako nakaluto kay si Jamay na malingki. May nagluto ko sa mga Jamay ning sa jugmata. Si Jamay ning palito gamong sa daanan para sa pamahaw. Pasalamat po ng uyab kay kuan ka ng buutan. Maghanaan po ba na mo? Kuan ka nang gikan pa siya sa ilang probinsya sa Hilongos Liti. Diya. Kay mamalagitong da sila'y kuha silang pamilya na ning taliwan diyang amahan ning uli siya. Diya. Kananay, mabalik na pa sa trabaho pero ana pas Lunes. Arisan ni si Zadari mga 2 days po. Sabado, Domingo. Na si Zadari. Manang. Kali pera po ko. Kay na ko'y kauban. Kay lahera dyan tong kanang kamerang duwas tiri ari. Wala nga. Pasalamat po ko nga. Kananay na ako'y uyab. Sa kahit pa paano. Kan po. Makatabang po. A few moments later. Magluto ng pansit. Pansit ba to? Try ko kung tama bang mga diskarte pagluto ng pansit ba to. Nabili ko sa Legazpi. Try ko lang naman. Ito yung mga ingredient ko dito. Mga mix mabay. Yan, mga ingredient ko, mga mix mabay. Sakali bang tama ba yung aking diskarte at mga pamamaraan kung paano lutuin siya. Saka pinakuluan ko na pala yung ano daw. Moments later. Nagligo. Lubog-lubog gutso. Guys, agang gibanta dyan naligo. Dahil humana. Hindi. Nakrata ng kuko kay para bilang may magtire. Pag sige kong tawag, harap ko kasabaan. Tapos gawas. May magtire. Sige Kayo mahilom si Jam, mag-almang ko. Bahala din sige kong tawag. Ikparabon. Kaya huwag tawag kayo ka nang maghilom si Jam. Masi pa magkatakanta na mong katir. Huwag maligo kapag katakanta na laman. Kaya arong kampante ko nga. Di ba po kunin mo abrihan. Di sa musugot guys. Abrihan ang pultahan. Naman ang sa sunod. Mawasa man. Diba sa sunod, pagkatakanta na lamang. Diyan guys. Dada may pasalubong niya. Gikan sa ahang darling. May hapit si Jaskuan, Bicol. Kaya ng Bicol, maagian mong gajud ng gikan ng liti. Deseda ang kuan. Karang na Tagpod hindi. Di Kuha man niluto. Isa nga ni, ampaw. Ampaw ni Han. Dinampaw di.
Nek tukang pang sa Cebu to. Tumabot Oh, na siya sabi ko nila. siya nga dali niya. Baka siguro na, sana Pilipit siguro yan. Nja, dahil kuan. Tart, pili tart. O, pili yima. Nja, at nangabrihan rin. Hamay mong pinaman dali, ter. Pamisun man eh. Kari ng pili yima o pili tart. Atong suayan ba? Kani? Abrihan? Nagirawan, di ko. Kaya mo nagtamis na. Adi ka masuay. Adi sa ako doon abrihan guys. Nja di Nja kong gipalitan og wallet kay sudlan ko doon nagmamiso. Sila sa mga tinigom. Sudlan ko doon made in Bicol. Na nakalagay Bicol. Atong tanawon kay basig ida din yung gisudlan mamiso. Aw, di agad dyan day sud. Gisudlan ka dyan dyan guys ya. Pakuang ko nun pa. Isa nga dali. Pagkaswerte. Papaswerte ko nun. Yung gisudlan pag gamay mamiso. Sudlanan ni. Nay, diyang entrego ng kwarta. Ara na po day butang. Nja, may lingaw na rin. Nja. Dahil ramang darig ka ng lubog-lubog, magdut-dut. Hindi da, agahang ritsi. Des, lugaran ni, hapit na naman sa kabuan, o kanakan Aga tong isa, movie ba to? Yunhan galing ko sa mabait. Yung gidagit. Pidagit sa mabait. Mga na nga, naman yung kanon ron kay, ag movie rabagi. Ako na, ang ko na nga. Hindi ka on narabasuan. Mabait lagi, yunhan ko. Bulinggit. Naman diari. Ibuslutan naman diari, ginahinay, enja. Gidagit. Hinahinay nagkawat, agsud. Nagdilaman. Isa po bahin. Oh, di mo ko makabre. Mali sa kabrehan, be. Sorry. Ay, Hindi mo buko ka pa. Kuha. ayaw ko kay junk fruits yan. Junk fruits. Hindi ako mahilig kumain ng junk fruits. Junk fruits. Eh, Gatas mo, Ruby. kami. Ang ganda pa dahil guys, ya. Ang sanit. Special pansit bato. Famous pansit Bicol. No preservatives. Ngani, nakatry na ko nganing pansita, pansit bato. Kaya kanang sa tidig na ba? O karang na imuli gikan sa ilang probinsya, magdasal gani pansit bato. Pero kwanto pansit bato ng Marinduque kani, kani siya kanang na Bicol. Bawo, nang gitawag punig special pansit bato. Basig ka na sa bato. Naway nakabutang solar dry. Anong nangyari? Ha? Hmm? Anong nangyari? Ano nangyari? Wala man. Maligo na ko. Na, Kuyawan pag ilang wallet niya. Ang sama ni maid man siguro nag-abak ka. Ang sama ni. Hindi siguro na siya mabasa. Nang kanana ng receipt, di ako magsilbi kay gahi, sakit ang ipon. Ano namin nahinada na. Maligo sa ako. 6 hours later. Later that same evening. Hi guys, gabi na pod. Diya. Dahan ko sinuro da. kusiniro. Si Jay nagluto. Nangibog ko na si Jag. Kuan, ampalaya. Nag-crave. Pagdungag kong dugo guys, kay gahong dugo. Ba na. 150 na labang. Si Jay sa nagluto ron ha, samtang nasa dari. Diya. Nagluto rin palidya kaya na pa mami sinabaw nga isda. Parang tiri to. Ba okay ba tiri palidya?
Kasi bawal kay green mo po na. Okay ba ni mo bali jater? Okay na dek, hindi mo kuno dahon. Oh, pwede ni. Itlog. Ja. Itlog. Pwede man sa kayo. Buka mo chicken mo. Hmm. Chicken yun sini. Wa may kuan, wa may karong adlaw, wa may ganap. Dara mi taas sige may higda-higda. Ja. Si Tiri day, nagul ko kay sunod-sunod si Janggi tukaran. Dasang liliyo sa tukaran na pud ganina. Ja, gabi ipod. Pero karadyo ra. Pero nagul gihapon ko. Nagul gihapon ko. Ya, nagigdaigda ra. Lubog ra. Dara guys, nagsigara sa higda agad jud. Madag mo po ko magbarag-barag kay tukaran lagi. Tukaran ko ganiha di ay, ganang ugto. Tukaran siya. Sa gabi ipod. Ano kala? Baw nga ano ni, tukaran naman ni noon. Nagampor tas Ginoo. Mild raman pud. Mga panikirig no. Hindi pasensya na bugis na. Basta gina ako sa bahay, may lingaw ng lipstick ko. Huwag nagkilay-kilay. Ngayon na ang gapa. Ganyan na po ni guys, kaya may lingaw, gatos buhol, mo po kumang kilay. Dari rani kay ka ng laay lagi. Tawagang uyab dito, siya naglutog pamahaw, lutog pa ni Udto, lutog pa ni Hapon, hangin pasagdan. Masunod, tama na buhat. Kay Kuan, nakapawaypog ko. Kugihan man po si Jadbuan. Luto. Masunod, kaya sa... Masunod, arong sa dito makapanihapon. Lagi. Pero magawas ko karon alas 7:15 kay maglabay kog basura. Diya guys, daghang salamat di ay sa mga ning tan-aw sa ang video gabi. Diya guys, daghang salamat di ay sa mga ning tan-aw sang video gabi. Daghang salamat ninyo. Salamat. Daghang salamat kay Wala pa na tulak tawag pa inumdum. lagi kay bawa naman mo dana. Nga. Kuan lagi, wa may daray trabaho. Diya. Na mga maintenance. Napay, konsumo, hinuko. Napay konsumo. Basta dilalim. Dilalim guys ang kinabuhi. Pero laban lang mas gihapon. Orang ato lang man tulak tawag pa inumdum. Kaya izawat na naman. Mga suspod. Lagi. Hindi koan. Nada ko i-share ninyo. Nag-uol ko daning hangipon ba kay na ni adjust njag mga wire nga putol na. Yan po, di makapaningang bato ni mo wire. Di man inoon puro sakit. Nja, nangutan ako sa dental di ay kung pwede ba ko magpa-adjust sa laing dental clinic. Waman sila mo. Waman ni reply. Nja ko naman ni Thomas naman ni way adjust. Wala si Daning lihok ron. Doon nakabuwan. Pero sa dilaman kay okay naman po ni. Hindi naman na ipadadon o mauli na ko sa buhol. Nja mara to guys. Gamayarang storytelling. Kay wala lagi po ko ka-istorya. Ginsan na po yung istorya. Nja. Panggiamping mo, gasaman mo. At ang lawas sa tangampingan kay na. Di ra ba dyan lalim ka dyan magkasakit. Karong panahon na. Lisod ka dyan magkasakit. Labi na tayo dagang kwartang tinigum. So mara to. Bye-bye. Kay karong tagtad manihapon na po may kay nakaluto naman tong kusinero. Riya. Mara to guys. Bye-bye. Bye-bye.